Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Heso Kristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manaas sa kanimo. Mga igsoon karong adlaw ang simbahan dokop sa kalibutan nagasaulog sa kapistahan ni Heso Kristo atong eternal high priest. Uban sa atong hari og atong hari nga hamalungtaron kita mo sa ulog ning santos nga misa in His name og atong ihalad ang atong mga pangaliya alang sa atong kaugalingon, personal intentions, sa intention alang sa kahusay ug kalinaw sa tibuok kalibutan, sa guidance alang sa atong mga political leaders, especially our senators, congressmen, our presidents and other elected officials, that the guidance of the Spirit will be with them. We also pray for all our laborers, our farmers, our fisher folks, all those who are establishing their businesses, and all those who are also looking for job. Kaya makakita sila, included sa atong prayer karon ang mga kaayuhan sa mga balatian sa adunay mga sakit. O sa mga kaigsuunan ko, mga kita og pasaylo sa Ginoo sa atong mga sala, aron kita maandam pagsalmot nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan og kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Usa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay hilay katanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an hunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon hunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kami Kristo kaloy kami Kristo kaloy kami Ginoo kaloy kami himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, sa kahitaas.
nagasalat sa kalibutan. Dawata ang among pangamuyo, ikaw nga nagalingkod sa tuod sa amahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahinaasan, himaya sa Diyos. Kay ikaw lamang ang sangkot, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang labing halangdon. Kauwan sa Espiritu Santo, sa kahimayan sa Diyos na Ama. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahinaasan, himaya sa Diyos, sa kahitaasan, himaya sa Diyos. Magampo kita. O Dios, imong kabubuton ang paghimo kang Kristo nga labaw og tunhayng pari, alang sa imong himaya og alang sa kaluwasan sa kaliwat sa imong mga tawo. Itugot nga ang katawhan nga iyang gilukat alang kanimo pinaagi sa iyang dugo, makakabot unta sa kaayuhan gikan sa iyang kamatayon, sa krus og pagkabanhaw, pinaagi sa pagsaulog sa iyang handumanan dinhi sa Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Gigapos niya ang iyang anak ug gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya, gikuha niya ang kutsilyo aron patyo na unta niya si Isaac. Apan, mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo. Abraham, Abraham, mitubag siya. Ania ako, ayaw unsaa ang bata, miingon ang anghel. Nasayod na ako nga andam kagayod pagsugot sa Dios, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Mitanaw si Abraham ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay na sangit didto sa usa ka sampinit. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Ginganlan ni Abraham kadtong dapita og ang Ginoo maoy naghataw. Hangtod karong mga adlaw, nag-ingon ang mga tao, didto sa bukid sa Ginoo, ang Ginoo naghatag. Gikan sa langit, ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya. Ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo mo man, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga tagan ko ikaw nga kaliwat
nga sama kadaghan sa bituon sa langit ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug mohangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila, ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat. Kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ania ako Ginoo, miani ako rong pagtuman sa imong kabubuton. Ani ako Ginoo, Mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo gala, wala ka mo buo. Apan mga dalunggan nga'y nablihan na lang sa pagsugo, imong gihatag ka nako. Mga inurot og sunod, o mga halad bayad sa sala, wala ka mangita. Ug mingon ako, ani ako. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako, ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao nga akong kalipay, ug ang imong balaod, ani asulod sa ako. Kasing-kasing. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Gipahibalo ko ang imong katarong, diya sa bagang pundok sa katawhan. Wala na ko pugni ang akong mga ngabi. O Ginoo, sumala sa imong ibaloan. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Apan ang tanan nga nangita kanimo, magsadya unta, ug maglipay diha kanimo. Ug sila nga may gugma sa imong kaluwasan. Muingon ta kanunay, himayaw ng Ginoo. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa sa imong kabubuton. Hallelujah.
labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasag kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ka. Unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, kuyog sa iyang mga tinun-an. Mingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako didto og magampo. Gidala niya si Pedro og ang duha ka anak ni Zebedeo, og mibati siya dakong kaguol og kahingawang. Unya niingon siya kanila, hilabihan ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta og nagampo nga nag-ingon, Amahan ko, kun mahimo, kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot maoy matuman, kun dili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an og nakaplagan niya sila nga nangatulog. Pusa giingnan niya si Pedro, Ganong wala man mo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang laos. Og mipiya si Jesus pag-usab og nagampo, Amahan ko, kun imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Karong adlaw sa ulog man nato ang kapistahan sa atong Ginoong Hesukristo, ang walay katapusan nga pari. Ang pari, ang iyang papel dinha sa sumala sa gihatag sa balaang kasulatan, ang pari mao ang mediator between God and His people. So for example, in the Old Testament, ang pari mao siya ang mo-offer sa mga tao. So una magdala sila og mga halal sunugon, then ang priest mao ang mo-offer niini didto sa altar para sa Ginoo. Kung ang Ginoo muhatag sa iyang panalangin, muhatag sa iyang pasaylo, ang pari usab mao ang mohatag niini ngadto sa katawhan. So ang priest in the Old Testament is the mediator between God and man and woman. So kung ingon niini, anaa siya sa taliwala. Mao man nga if blessing the people, ang priest mao ang mo-declare. If the people are forgiven, ang pari gyapon ang mo-declare. Kung ang tao mangayog pasaylo, moadto gyapon siya sa pari, kunya ang pari dawaton niya ang offering for kanang pagpayong pasaylo, kunya panalanginan niya ang nakasala nga tao. So, a priest is a mediator between God and man. And the high priest is Jesus Christ. Siya mao ang tigpataliwala nato. Nya hangtod karon, Jesus is doing his mediatorship. Iyang nagpatiliwala siya kanato og sa iyang langitnong amahan. Og aron makadumdum kita kaniya, iyang gitukod ang santos nga Eucharistia aron siya atong hinumduman og kita ma-remind pod nga Jesus until now is still mediating, interceding for all of us. Pagkatapos, maminaw ta sa unang pagbasa, gilarawan dito si Abraham. So, si Abraham, giatagan sa Ginoo usa ka buok anak. Apan ang Ginoo nangayo ni ining maong anak nga si Isaac, nga sa nga ihalad nako ang imong anak.
So, iyang gidala ang bata ngadto sa bukid ug didto iyang gigapos human mahimo ang altar ug nabuta pay luna ang mga sugnod. Gigapos niya ang bata kay iyang patyon kay ihalad ngadto sa Ginoo. Apan ang Ginoo miingon, Abraham, ayaw pagilabti ang bata. Karon hasayod na ako nga ikaw musugot og masinugtanon gayud kanako. Usa, tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa ingon sa Ginoo, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan. Nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo mo man kini og wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Panalanginan pag-ayo sa Ginoo. Mo na iyang promise nga kang Abraham. So makapamalandong kita nga whenever we give to God, there is always the promise of blessing. Kay ang imong gihatagan mauman ang tag-iya sa tanang grasya. Ang imong gihalaran mauman ang tag-iya nining tanan. O kung ikaw manggihatagon ngadto sa Ginoo, ang Ginoo dili malabwan sa iyang kamanggihatagon nganhi kanato. So pananglitan na akay anak buot magpari, buot magmadre o buot magbrother, gipangayo sa Ginoo ang ginikanan nga andam nga mutugya ni ining iyang anak ngadto sa Ginoo. Unsay saad sa Ginoo, panalanginan ko ikaw pag-ayo. There is a blessing. Kanang when we give something to God, there is always a blessing. When we give something, even if sometimes we feel it is difficult, but because it is God ang nangayo, ihatag nimo sa Ginoo, ang panalangin sa Ginoo magkuyog kanimo. Mao na ingon niya nga, ipanumpa ko kanimo sa akong ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo mo man kini ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Unya, same thing sa ato bisan ginagmay nga mga sacrifices. Kay it was not easy for Abraham nga ikaw amahan usaray imong anak nangayo gani kas Ginoo og anak. Unya, gipangayo pag Dios Ginoo unya ipapatay pag yun nimo. Ikaw amahan mo patay. It was not an easy thing to do sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Apan because Abraham have faith, believed in God and obeyed God, iya ka nang gihimo bisan og lisod sa usa ka amahan ang pagbuhat ana. Tungod niini nakita sa Dios ang pagkamatinud-anon ni Abraham, ang iyang pagtuo ug ang iyang pagkamasinugtanon, og kini nagdala og panalangin. So when we sometimes feel nga it is difficult to give up this thing, this child, this daughter, this son for God, remember when we give it up for God, it is God who will bless us, and His blessing is pag-ayo. Panalanginan ko ikaw pag-ayo. Dili kuripot ang Dios nga manalangin kanato, kundili God will bless us abundantly. Pagkatapos sa ato karong pagbasa, kita nato sa atong gospel nga si Jesus nagampo ngadto sa amahan. Kunya ingon siya nga, amahan, kung mahimo, di lang ko mo dawat aning kaning pag-antos, sa kupa sa pag-antos, apan dili ang akong pagbuot mo ay matuman kundili ang imo. Buti ipasabot ka nato kanang iyang priestly prayer. It is not my will be done, but it is your will be done. Even if it is difficult, even if I'm afraid to face this time of suffering, but Father, it is your will to be done, not my will. A priestly prayer. So mao natanaw na to nga ang pari, una, mediator siya sa Dios o sa tao. Kunya, ikaduha, ang iya is a man of prayer. Mabito na nga ang sa practice yun sa simbahan, ang pari, apil mga madre, mga brothers, mag-pray 8 times a day. Pag-abot sa renewal sa Vatican, 6 times a day ang kanang imog yun i-pray. Wa na tong alas 12 kadla, alas 12
tungang gabi ug alas 3 kadlaw tungod kay active ministry. Pero sa mga mongha ug mga monks na apa na siya. Pagkatapos, nung tan-awon nga 6 times a day. That must be how many times we pray sama sa kinabuhi sa mga pari o mga madre consecrated life. Kumonin na, unya, ang prayer is, your will be done. So, nagitudluan ta ni aning prayer ni Jesus, thy will be done. Gitudluan ta ana sa Our Father. Diba? Gitudluan ta ni Jesus sa prayer nga, Our Father, thy will be done on earth as it is in heaven. Maunay iyang prayer sa diyang nag-ampo siya dito sa Gethsemane. Kay usahay kining atong humanity, usahay mo resist, usahay kanang di mo sugot sa kabubuton sa Ginoo, pero the prayer of the Lord, your will be done on earth as it is in heaven. Mao na iyang gitudlo nato ang iyang prayer sa Gethsemane, it is not my will be done, but your will be done, Father. So maunta natong kinabuhi o na katuno nato nga when we give up something to God, God will give us more blessings. Pagkatapos, kung mag-ampo kita sa Ginoo, we always say, your will be done, not my will be done. Manindog kitang tanan o gato karon nga ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya. Pangayoon nato sa Dios Amahan nga iyang bukhon ang atong mga mata aron sa tibo kasing-kasing kitang musunod kaniya. Moingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan mamahimong mahayag nga iwag nga mopadayag sa mensahe ni Jesus ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga isip buhat sa kaluoy, kanunay natong pangitaon ang mga gitamay, ang mga sinalikway, ug ang mga wala higugmaa dinhi sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw didto sa tungang silangan, ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga naso diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sama kang Bartimeo, hugot kitang musalig kang Jesus, ug musunod kaniya subay sa dalan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nag-antos, magiusa sa ilang kaugalingon ngadto sa mga pag-antos ni Kristo. Sa ingon mo ambit sila diha sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay, makakaplag na sa pahulayng dayon.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan nga naa sa langit, pun-a kami sa imong gugma, og wag ta nga ang kangit-ngit gikan sa among kinabuhi, aron magbuhat kami diha sa kahayag ni Kristo imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton nanta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among magbubuhat ang pan og bino nga among gihalad kanimo, timaan sa among pagigugma og pagsimba. Mahimo unta nga usa ka sakripisyo sa pagdaig og magdala kanamo nga nasa kaluwasan. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimi. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga amahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang katawhang gisinagop iyang gidayanan sa pagkaparing harianon, gawas niini tungod sa imong inigsuong kaayo, pinaagi sa pagkapion sa mga kamot, mipili siya og mga tawo nga iyang gipaambit sa iyang pagkaalagad alang sa mga butang nga Dioslon. Kini sila sa ngalan ni Kristo nagabag-o sa sakripisyo sa katubsanan sa katawhan. Sila nagadalit sa imong mga anak sa bangkete sa Pasko, ang imong lungsod ilang gibantayan diha sa gugma, gipahimsog sa pulong o gibuhong sa mga sakramento. Ang ilang kinabuhi ilang ihalad kanimo og sa kaigsuunan, nang limbasog sila nga mahimong larawan ni Kristo, nga maulungon sa mga saksi sa pagtuo o paghigugma. Tungod ni ini Ginoo, kami timos sa kalipay muduyog sa tanang mga anghel og mga santos sa ilang pagdayeg kanimo sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik, bumalik na ni. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik, bumalik na ni. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, tiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang himong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo o sa tanan nga mga pari. Hinamdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o biha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Magampo kita sa tong langit ng Amahan, atong gamito na mga pulong nga gitudlo sa manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo mananang kaharian, ang gahungan himaya, bangkot sa kahangturan,
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw, o kairusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Mga igsuon ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokadawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sangli, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa among paghalad nining sakripisyo nga gisugo kanamo sa imong anak alang sa iyang handumanan. Mahimuunta kaming halad nga tunhay uban kaniya alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulog pagampo kamo sa mga grasya sa Dios. Among amahan nga mahigugmaon, gitigom mo ang imong mga anak nining bangkete ni Kristo. Nangamuyo kami nga imo silang pandungan sa imong balaang mga kamot o panalanginan mo sila sa ilang pagpamauli. Luwasa sila sa mga kadalanan, diha sa mga sakyanan, bendisyon ni sila o luwasa sa mga katalagman. Himuang nga kining adlaw mamahimong adlaw nga magaan alang kanila og adlaw nga puno sa panalangin. Panalangini ang ilang mga pangampo o itugot kanila ang mga grasya nga ilang gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makigagahom sa tanan, nga Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, lakaw kamo dalha ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.